Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayong buntag kalibutan. Naputulin ko na kong intro na. Kanis Dennis ba? Mo-feed gini siya o kanang discussion kay mag-istorya man ta ko kuan karon may gala. Mag-istorya man ko kog samad niya kay ni sulod naman ning pagka politika karon sa COVID-19. Mo komentaryo na lang kay ko gyud. Paminaw sa mo, basig mo ingon mo nga dagan siguro ni pagka-mayor si doktor. Ha? O councilor ba o kanang kuan? Kabataan barangay. Ha? Mao na siya problema may gala kay makita nimo sa usa ka tawo nga maski wala sila'y kabasihan sa ilang judgment. Mo ingon siya nga palpak ani, palpak diha, ana, pero wala na sila'y idea unsa puy ilang gikumparar nga palpak ni, palpak diha. Dili ay. Wala gyud sila kabalo. So, as a non-political nga tao may gala, ako'y may istorya sa inyo. Kung asa ba na palpak ba ang administrasyon o palpak ning gaistorya og kanang atik para lang masikat. Ang alignment mag sa utok sa tao may gala, politika ba o unsa ka ba nas balay, na may political system ang balay may gala nga kinahanglan ang asawa may maunang surya, ang bana may maghilom-hilom o political system sa balay. Sa hospital may gala walay may tabo kung dili ang medical director may nga pwede na, dili na pwede. O kana po naa po tay political system sa atong Department of Health. Maingon nga kamo tanan, kamong tanan mga hospital dili mo magdawat og pasyente kung wala pa gi-swab test o tiaw. Dugag-dugang sa gastos sa operahanan og ma-admit sa hospital karon may gala. Mao na siya ang political system. Kami mga doktor napod may political system. Dili may makasumpaki, dili pod may maka-question sa iyang judgment kay medicine is an art may gala. Dili na siya ingon nga naka-textbook mao na ning 10 commandments sa medicine wala ay dili. Kadaghanan mo tubag-tubag ka sa imong senior o sa imong mga mentors kanang tudlo sa imong tubag-tubag ka bigon na siya nga di ay pag-opera ba rin ako sa atong pasyente to baday ka wala man. Mao na tinuod yun. So i-base na ko ang judgment sa gobyerno, sa mga paghimo sa gobyerno sa pertaining to COVID. Okay, istoryahan nako, gamiton nako ang akong nahibaw-an sa Italy, Russia, India, Amerika, o sa successful kay nga mga countries, nga Scandinavian countries. Kaya ang Scandinavian countries, Denmark, sa tawag ani basta Scandinavian countries may gala gikan sa Finland, Iceland, Greenland katong mga land nga countries, Holland kato sila tanan mo na sila Scandinavian countries karon sila ang successful kaayo nga nakaatubang sa COVID-19. Kaning gipang-mention ako sa inyo Amerika, India, China, unsa pa ni Italy, mo ni mga palpak nga pag-atubang sa COVID-19. Klaro klaro. Ang successful countries o palpak nga countries nga nakatubang sa COVID-19. Where is the Philippines? Okay. Dito sa successful countries like Holland, Iceland, Greenland, Finland, kana sila, ang ilang rate of COVID infection na-sustain. I mean, napugan. Dili kay sila daghan kaayo nga COVID-19 cases. Cases lang Wa pa ko na istorya namatay, na-recover. Cases lang. Dito sa mga Scandinavian countries, na-sustain nila nga dili kay daghan ang ilang infection. Kaya ano? Ang ilang palisiya sa gobyerno
nagsugod pa atong 50 years ago nga migration dili pwede. Lisod kaayo mosulod sa Scandinavian countries nga gusto ka mo migrate, mo bisita. Nakadto naman ko dito, mahigala. So, kay balog yung ko nga perfect yung paitag mo mangayo ka ng kuan entry visa. Di gani ka katrabaho dito. Pag sulod nimo aning mga countries, mo nilang palisiya nga sukit-sukiton yung kagyod nga pwede lang moingon na hapit na moingon nga dili ka pwede na mo dawaton. Oh. Lisod kayo. Samantalang kaning uban countries labaw ng Amerika, dawat kabalo na gud siya nga terorista nang nisulod, ipadawaton lang gyapon kay makalusot sa mga rason imong intellectual visa na pagyoy mga student visa usay na itabo. Kaning successful kayo nga countries na naka-prevent sa COVID-19 massive pandemya, mauna siyang number 1 yun. Ang entry sa bagong tao sa ilang syudad, sa ilang country. Number 2 may gala. Ang ilang health system, socialist. Unsay pasabot sa socialist may gala. Tanan libre sa una pa, ma-admit ka bisag unsay sakit libre. Sa una pa. 50 years ago nagsugod na sila ng social medicine. Ang Amerika, mubayad kayong tao $50 kanang magkonsulta lang ka. Dili ka matambalan kung wa kay kwarta. Sa India ni samot. Dili sila wala gi support. Pero Scandinavian countries may gala cradle to grave ang ilang support medical system nila. So, di isang pag tulo ng imong sakit, tambal ba balik-balik mo bitaw na dito sa Red District sa Amsterdam. Na isa na ka straight puro mga buringan may gala. Una lang na. Samantalang kaning mga failure countries, US, India, China, unsa pa ning ubang nga countries including sa ubang mga democratic countries walay medical system nga libre. So patay na ta dito daan. Okay? Wala man di man ta social system diri sa Pilipinas. Ikatulo, ang ilang kani mga Scandinavian countries may gala. Ang ilang dito pagsugod sa COVID-19 sarado ang kanila. Ang ilang country sarado katong ilang citizens nga tuwas gawas wala gi pabalik. Antud karon dili ka kauli. So daghang kay kung kaila nga mga Scandinavian citizens na may gala nakaasawa og Finnish, Swedish, mga anak. Dili wa ka uli. Dili pa sudlon. Ano doon na? Amerika, sulod. India, sulod. Pilipinas, sulod. Usay makita nimo. Daghan gyud ta. Pero kuno na ang Pilipinas, pobre, walay medical system. Ang iyang immigration, ang iyang citizens flow, pasulod, paggawas, giputo lang. Pero after a while, mga May, June, gipasulod na to, gipaulit na tong ubang atong mga OFWs. Ang Italy, murag wala like COVID mga higala. Wala COVID. Sulod, napagay turista. Ang akong mga classmate to sa Florence. So, in town, mga gala. In the middle of COVID-19. Isipan na ninyo how free we are in the Philippines. So, grabe kayo, musinggit kag freedom, dili grabe kayo in Philippines. Ay, makita gini yung sus is the only Asian country nga libre kayo siya ba? Karon, maggrado ko.
with this background nga mga palpak ang atong palisiya sa una pa, walay support medical system, unya ang flow sa mga foreigners, mga kuan, asa man ang Pilipinas. Wala mo kakita sa Pilipinas nga naglinya ang ambulansya magkuha og patay gikan sa ospital kay dala sa morgue. Wala mo kita na no? Sa Russia na anoy. Sa Italy na anoy. Sa India, wala mo kay balo kay India di man ipagawas ang kuan. Pero ang akong developer sa mobile app may gala kay Bombay man. Bombay. So, ningon ko siya, how come Visal, my mobile app is not working yet. There are so many problems. Ato baging tao ng Bombay nga we are on lockdown. We cannot even go to the market. Tiaw, pero ang patay nila may gala, grabe. Niabot na sila 100,000 noon ba? Ang patay ha? Samantalang sa Scandinavian countries, sus, maihap. 8, 10. Amerika, 300,000 ang patay. Pilipinas, ila. Sukad sa pagsugod sa COVID-19, 3,000 ang tao namatay may gala. Wala mo kakitag ambulansya nga magdala og patay paingon sa morgue. Wala mo nakakita og nag-awas-awas ang patay sa morgue. Wala mo kakita nga kadungog. Wala mo kadungog nga patay gitambog na lang sa mass grave kay dili makaya. Wala mo kadungog sa Pilipinas nga niingon na lang ang doktor sa di nang mamatay. Wala mo kadungog na. Ang maldito lang yung kayo kay kwartahay po din pati doktor may gala. Kay pili madawat sa COVID positive nga pasyente sa hospital. Wala man mo kay balaw no? Wala gyud no. Kung niatake kasing-kasing ang imong papa, kung ibutang nila myocardial infarct, ang bayaran sa gobyerno PhilHealth rate. Pila man ang PhilHealth rate may gala sa myocardial infarct? It's only 60,000 pesos. Minus, plus or minus. Pag i-positive nila, COVID positive ang pasyente, 256,000 pesos sa PhilHealth contribution. Sa ibayad sa PhilHealth sa hospital. Ikaw, tag-iya ka sa hospital. 2/3 sa imong pasyente dili kabayad. Ang utang nimo sa medisina, sa materyales, sa mga unsa pay kinahanglan, ang seldo, ang mga electric bayaran nila, haga patong-patong na ilang utang mahigala kung wala lang mo kay bulo ana. Unya, ang pinakadakong problema karon, gamay na kayong pasyente mo sulod sa ospital mahigala kay lisod. Ano man? Usahay lagi makabusit-busit yung gumagala. Mo dili pasudlon ang pasyente sa emergency room. Didto kas gawas, i-triage ka. Pangutanon kung asa ka mo ubo, mingon lang kag giubo ko, ay di na ka pasudlon sa emergency room. Patay, mabot kag isa ka adlaw na ngano man. I-test X-ray ka, at nala indikasyon nga naglisod ka ginawa, di ka pasudlon. Nana indikasyon nga kalintura ka, dili ka pasudlon. Di ka tagagtambol po ba? Pag ganit komentaryo aning isa ka emergency room diri sa Davao nga maski pag-awas-awas to na imong tinae kung wala pa kay clearance nga positive, negative ka sa COVID virus, di kay sulod ba? Emergency ha? Una lang na. Usahay lagi, makaisip ko ba nga, sa naman tao ning nawala naman ethics sa medicine, sa hospital. Sipan na ha, unahon nila COVID testing bago ka i-emergency. Nawala na tong ABC sa emergency, may gala nga unahon nila ang pagginhawa, tambalan, taon-naon kung unsa nabay bara silang baba, ABC man na siya sa emergency. Nawala na siya. So, katuin taon nga way sakit sa COVID, unya ubosip on dili dawaton.
Makaingon ka nga, nabuang naman. Masa man day purpose sa hospital? Ha? Nga ipa-telemedicine? Dili na siya. It's not inadequate na siya. Palpak na siya kapag musulti sa inyo. O, di gani mo kay balo. Di gani kay balo ang doktor og diagnose og tama nga eksaminon. Samot na kag sa telemedicine nga igo ra ipangutanon. Unsa day ka rin? Sakit kalentura. Di tagaan na yung paracetamol. Palpak. Muna palpak. Karon, balik ko sa topic. Nga palpak ba ang gobyerno sa gihimo niya sukat sa pagsugod sa quarantine? Number 1, sulod gawas sa tao. Kadumdum mo atong gi-quarantine ta tanan, wadi ta ka trabaho, di ta ka gawas, tanan to, lockdown ta sa tibuok Pilipinas ba? Nahimo ba na sa ubang gobyerno sa diri sa napalpak ng mga countries? Amerika, India, Russia. Abi ba din sa Russia may gala? Ang linya sa ambulansya nga nagkuha og patay sa ospital nga idala sa morgue, ang linya ba niabot og 5 kilometro. Naa ba na sa Pilipinas? Wala. Ang lockdown na to effective gyud siya kayo kay napugngan gud ang COVID-19 infection. Pandemya na siya. Napugngan nga dito gyud ta sabit sa mga 300, 400 sa February, March, April. Napugngan siya ba? Gamay rin kayo na infection. Unya kay ikaduha. Unya kay may kwarta Pilipinas, may gala, pertig yung pobriha. Nangutkot si Presidente Digong og kwarta. Ala, pagitan niya tong imbis nga ihimong kalsada, gihimong naanay budget sa ingani, gipanguha niya kay para isuporta atong mga tao nga gi-lockdown. Kita ba ka sa Amerikana? $1,200 lang gihatag sa Amerika may gila sa ilang mga citizen. 1,200 sukad sa pagsugod sa COVID-19 pandemya hangtod karon. Unya Amerika in town sus kumparar ta pati na tong wa tay kumingking sa ilang korta ba. Gasto gud silang tag 1 trillion, 2 trillion dollars para maghimo og plano. Kita wala man gyud tay kwarta gyud in town nga gala. Tanaw na tong government hospitals. Karon di gani ka patambal dito og kanang kuan. Di gani ka patambal ang kalibang dito kay way tambal dito sa parmasya ba. Pero nahimo to ba? Isuportahan, itagaan og kanang SAP, itagaan og sa porta. Ultimong pinakagamay kay tao dito sa baryo na tagaan og bugas ba. Kita mo ana sa India? Wala. Kita mo ana sa China? Wala. Sa Russia? Wala. Sa Italy, samot may gala. Ang mga nurses dito nga nagtrabaho ako mga daghan mga estudyante dito. Napugos og trabaho gikan sa pagsugod sa COVID pandemya hangtod karon kay kung di sila matrabaho, di man po sila sulduan. Una ninyo walay suporta. Grabe yun. Okay. Ang ikatulo maka-isip mo may gala ba nga sagad na gyud kay ang gihimo sa gobyerno para sa Pilipino ba? Sagad gyud sa kaya gyud. Ngano? Nakadungog ba mo sa Italy nga niingon nga kana atong presidente palpak? Wala oy. Kadungog mo sa Russia. Niingon nga si Putin palpak, ay patay ka pagkaugma ba? Ha? Kadungog mo dito sa India. Gagiingon na nila nga palpak nga mo prime minister. Wala. Ha? Kadungog mo dito sa China nga sisigi nga palpaka ng chairman nato di pa kaginawag katulo siguro may gala sa China, patay na dayon ka ba? Ana na siya. Dire sa Pilipinas. Away undang susala bisag unsa maski way pulos ang ginaistorya ba? Palpak sa walang silbi itong gobyerno kay walang ginagawa. Wala may suggestion kinasulti. Gusto lang yun sila mahimong leader, mahimong presidente, nga wala mahingani platform. Mura
walay plano ba nga unsay buhaton sa Pilipino para matabangan. Wala eh. Lain na atong presidente ron. Sa una, mga presidente sa una, sugod pa kang tiguang yung taong kumaygala. Pag sugod pa kang Marcos, I promise you, I will build you a bridge, a road. Simintuhon ko kanang tanan inyong mga kalsada, pati inyong mga naong simintuhon ko. Mo na istorya sa una sa grade 3 pa ko ba? Oh, puro promise, wahay na itabo. Wahay na itabo. Pero karon baliktad. Si Digong, sige himo. Pero ang baba sa posisyon, puro negative. Way undang ba? Ma-Facebook, ma-YouTube, basag asa ka maminaw. Kung kulang yung ka sa utok, mayingon yung ka palpaka ng gobyerno ha. Pero sus in town, di mo kakitag projects may gala sa panahon bang panahon? Wala eh, karon lang yun. Dili lang sa Davao ha. Una-una lang ninyong daghan kay gihimo mga kalsada nga. Pati ako, ganyan kabalo nga human na day. Kaya balo mo nga ongoing ang paghimo sa train. Ongoing ang mga tunnel. Dili sa Davao. Ongoing ang kanang coastal road, ongoing ang kanang mga project iyang istorya sa una. Na to siya istorya ato. Kay sige nagpadayon trabaho. Mo ba na palpak ng gobyerno? Dili ay. Pertaining to medicine, maggrado na ako gid ang gihimo sa gobyerno almost 90 ba igala. Kay kung estudyante pa ka nako, na estudyante man ako sa Robredo, ay sus in town. May gani tagaan ako 60. Kani ubang politiko, di gid siguro makakuan, base siguro mga 30 lang gid siguro. Dili nang X ako ibutang dito sa ilang report card, ibutang na ako F. Failure kay puro ba ang istorya. Labaw na yung kaning mga senador na to nga wa gyud mosulti nga maayo ba. Wala gyud. Nya wa man puy gisulti nga unsay kuan. Naagod sila sa lawmakers, naagod na sila sa senatorial kuan. Pastilan. Ako usahay ba, makahuna-una ko nga ang kaning mga oposisyon ni Digong ba, sila ang nagadaot sa ilang sarili ba. Kung huna-una lang na ninyo may gala, kamo mga taga bukid, kanasa ba mo nakadawat o bugas gikan sa gobyerno? Karon raw eh. Makadungdong ko sa unang aperting yung paita ng mga 1960s, 1961, 62. Perting paita gina nang sa duwa ka sa bukid gapuyo. Ito daghang bitaw kay NPA kay pait kayo. Asa man kami tagbuggas wala. Pero karon na mo nakadungog sa dinas na udong sa naay kuan bugas. Mamaski ka mo diha nga nato sa tumoy-tumoy sa bukid makadawat ba. Nya mo ingon lang gyapon palpak patay kang bata may pag-ipangbitay mo sa kuan ba? May pag-ipangbitay mo sa karasangan si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang numero nga amo lang yung gina-officially announce may gara nga among ginabasa sa radyo ug among ginatagaan og attention gyud ang karing 0915 483 1315 0915 483 1315. Kung naamoy na ibawaan nga numero lain, sorry na lang. Kay dili yun kung mutubag dito. Unless naging naging pasyente na ako within 30 days. Gioperahan o akong nakita sa hospital, o kung di ba na question kung na ako'y gihimo sa ila, within 30 days. Katong wala na ako na nakita more than 1 month, dili yun ko mutubag. Sorry na lang yun kay. Ang akong panahon na igala, pertig yung kaipit na. Usay gani, pati malibang, mutubag na lang yun ko, kay daghan man ka yung emergency na igala. Nga na, yun kabisi ang numero na ako nga personal. Para lang yun sa doktor, para sa mga nurses, para sa hospital o pasyente nga emergency. Kung manglood mo, sorry na lang, load na lang, kaya dili, yung mo tinder sa inyo, labaw na yun lang may yung mag-clinic ba ka, Dok? Santa Cruz Digos, gamitan ninyo ang numero 284-6455.
dito mo mangutana sa akong sekretary. Kay iya nang gigunitan ang telepon, 24/7, daladala na niya kay portable man. So, 284-6455, pangutana sa ila kay kung makita sa akong sekretary nga importante kayo, i-resign na niya sa ako. Aron makibalo ko nga kaning pasintihan na emergency, unsay nahitabo, unsabay kailangan. Ha? Okay, 0927-439-8112. Katuday akong komentaryo may gala ganiya tungod sa mga istorya-istorya ng mga politiko. Wala ko nag-political side ato. Kung dito, judgment to sa doktor nga naa sa tubang, sa front line sa COVID-19 pandemya. Wala to ingon ninyo nga gibase na ako akong pagkuhan nga palpak o dili palpak. Sa sitwasyon sa tibok kalibutan, may gala. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning, Doc. Morning. Good morning, Doc. Yes? Yan na, baka daw yung arthritis ang durian di ay? Kung dili manghatag sa ako, magka-arthritis ra ba yun? Dito, Doc, ba? Kaya naman sa Google. Pataka lang na sila oy. Tanan may pagkaon maka-arthritis oy, gikan sa bulad, paingon sa bugas, paingon sa kuan, bisag pag unsay dili inyo kaonon, arthritis man gyapon. Yeah, okay lang, Doc. Kaon durian. Daghan-daghan na kaon niya tagay Focus Clinic. Sige, may gala. Ayaw pag totoo ang istorya nga may gala kay ko na siya clinical trial na diri sa mga intern sa SPMC. Gitanaw gyud kung mo epekto ba nabay side effect ang durian sa mga sakit sa high blood, diabetes, arthritis. Tanan lagi study nag clinical trial na sila ana. So, naibawaan na gyud ako na kung sa resulta ng kung unsay maka-arthritis yun sa uban, mao na gyapon sa durian. Hello, good morning, cellphone. Wala. 0927-439-8112, 15-year-old lalaki. Nagainom colchicine, Santa Cruz Digos, bata pa ka, para sa gout attack. Wala na kahubag, tuhod, pero medyo sakit paggabay. Affected tiil, labi na ang affected tiil kung mangusog. Hantod kamo sa ako mo inom ang colchicine, Dok. Unsay pwede buhaton para dili na balikan sa gout. Naabay vitamin para dani. Walay vitamin. Dili na walay gibutang, wala ko experience nga ang vitamin makapugong gout. Wala gyud. Kay ko na pa, ti ako mo inom ko, wala gyud in town. Di mo balik gyud ang gout kung naagyo kay arthritis may gala. Pero siya katingalahan kay 15-year-old nag-arthritis na. Dili ko ani mo tuong gouty arthritis ni. Naay posibilidad ng rheumatoid arthritis ni siya. Kay kadaghanan sa bata pa nga mag-arthritis is secondary to rheumatoid arthritis gyud. Murag hereditary nila. So dong makita mo laing doktor, patanaw na siya kay murag doubt ko nga gouty arthritis na siya. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, may buntag, Doc. Ngayong butag. Siya to. Ako to ang nanawag mo to, aging simano to akong anak gani nga anang mamanhod iyahang katunga sa lawas. Okay, suppose? Nagipaadto man kunin mo atong Bernes, wala man ta nag-abot. Kaulit na daw ka. Wala oy. Kanang unsa oras day mo nangadto nga naman akong anak dito. Ingon man tong nurse nga wala na daw ka ni uli na. Basi alas 12 na pud mo nang ngadto dito. Ayaw mo pangadto inga ng orasa. Alas 7 pa lang to mo sa clinic. Lagi, Doc, layo mong gud amo Asa day inyo? Para sa Kamanlangan, Doc. Asa nang Kamanlangan? Katong nakrasan gani sa aeroplano. Sa ibabaw sa Limaw. O sa? Sa Kamudmod. Kamudmod di ay. Doon ra nang imo day kay nabitaw taga Dabunturan dire taga asa para Surigao mabot sayo sa buntag pag sayo gid mo. Ha? Kanang pwede lang kung manguando kung sa iyang dapat ani buhaton sa iya. Wala examinon mo na siya day. Kay maingon kag CT scan, MRI o kung dili na siya makita. Kay examinon gyud siya kay daghan kayong makita sa physical examination. Na di gani makita sa CT scan. Examinon gyud na siya. Tanawon gyud ako na siya.
Okay? Sige, Dok. Okay. 091, sa pa. Ikatulo dong, 15 years old, nga nagagout arthritis. Ayaw pag-asa nga ang colchicine unsa na siya makapugong sa gobyerno sa gout dili. Kuha na siya, pen-reliever na siya. So mabalik-balik din ako dili mao ang pagatubang sa imong arthritis. 0919-505-8719 Dok, unsay tambal sa baga nga nasudlan og plema? Unsay maayong tambal sa katul sa likod ug sa itlog? Dong, ang plema nga naa sa baga doy, depende kung unsang kagaw ni sulod. TB, pneumonia, ang pneumonia daghang kaayong bakterya nga klase makan pneumonia, fungal. Sabot ana, lahi dili sa bakterya kundi fungus. So, mayroon ka nga unsay tambal para sa plema sa baga, dili na diagnosis sa doktor. So nagpasabot nga magkonsulta kag doktor. Dili na nimo makuha sa Google. 0977-703-5390. 63 female nagpa-lab FBS result 13 unsa man ni Doc. Diabetic ka. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Dok. Yes. May buntag. May butag. Unsay ato dai? Bundok ba? Kung bata, 7 years old. Ayan tong si Dok. Mag-research siya, baslay. Pero makalakaw siya, Dok, pero mag-iyo. Nga naman, hiwi ang iyang tiil o naisamad o Wala, Dok. Hingkalit na siya. Permiro, namanhod. tapos? Yung pagkahuman, nabantayan na lang na kung dali na siya madagma. Ang duha ka tiil yun. Ang isa lang, Dok, ang tuo. Yato na mo sa siyang pizza, Dok. Quisan ni o x-ray. Mao ni ang result, Dok. Ako basahon, Dok, ha? Doon ang una, Dok. Thoracolumbar dyscrosiosis of the thoracic vertebrae with a cast angle of 10 degrees. Both lungs are clear. Ang isa, Dok, mo ko ni lumbosacral spine, no significant body abnormality. Intervertebral disc spaces are intact. Loss of lumbar lordosis probably due to muscular spasm. Sabi mo, pasabot na ni Dok. Bako kayo ng bata ron o hiwi ang iyang vertebra. Sabot ka? Wala. Manta, Dok? Wala, Dok. Ang iyang spinal column hiwi 10 degrees man siguro to. Hiwi ang iyang spinal column. O nasa scoliosis doy. Dai. Unsaon man ni Dok? Naa nay espesyalista ana dai nga orthopedic surgeon. Spinal para sa dili tanawon sana siya kay usahay kailangan lang physiotherapy para mobalik sa normal o uban pod operahan o butangag simento. Scoliosis ang tawag ana dai kay kung naa na siya paralysis sa tiil o weak ang iyang tiil, napektuhan na gyud ang iyang spinal column. Wala man, Dok, okay man yan si El, makalataw ni siya, pero kuwan lang, dili siya kayo na kumabuhian kay madagma. Dili siya okay. Siya weakness sa iyang tiil. So ginasultian ta ka nga unsay possible nga rason nga nang ma-weak ang iyang tiil. Kuha nimo? Kasabot ka? Dok, pwede nimo, Dok, ipa-tanaw. Pwede good. Basta magtambak na po mo sa clinic, ha? Okay? Sige. Okay, Day. Dili ko ni posibilidad niya ipa-MRI, Dok, siya. Dili pa. Examination sa ang kailangan, kaya kung tanawang pila ka degrees yun ang iyang scoliosis. Okay? Sige. Sige, Dok. Maraming salamat, Dok, ha? Sige. 0963-819-116. 32-year-old female. Magsakit batang sa left side. Kung sa kanidok, daghan kayo ko mas munang-unaan ng sakit day. Gikan sa arthritis, paingon sa lumbar spondylitis, paingon sa TB of the spinal column.
Ha? Mulay ako giingon sa inyo, may gala. Ha? Ang usa ka sakit, mag-entertain ang doktor og 1,000. Makuha ka na ninyo, masabtan ka na ninyo sa Google, daily ay. Patanaw ng doktor day. Ha? Para sure kang gyud. 0975-535-1261. Dok, unsay tambal o buhaton kung magkonvulsyon, mabata man o tigulang. Nag-lecture ko na usab day. Nag-lecture ko na 2005 pa siguro sa diri sa doktor sa Kahanginan. Ako himong topic na. So paminaw gid mo ana. Kay emergency procedure po na siya. Pwede ba inom biogesic ang naay toxic goiter 32-year-old? Salamat. Lamon, pwede oy. Ang dili pwedeng pang fever sa naay toxic goiter is aspirin. Kay dili na siya maayo gyud sa kung naay toxic goiter. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Doc. Yes, saya to miss. Hello, morning, Doc. Morning. Kuan, Doc ba? Ang akong mama, Doc, 66 years old. Na kuan siya, Doc, ba kanang nahulog siya sa stall gani, Doc. Kinamo siya gikuha. Tapos? Tapos nakuha ng ihang kanigining diri sa kanang lubot di gani Doc, may nakuha sa semento. Tapos? Karon may sakit kaayo, maglisod siya og tindog. Ayay. Sakit kayo, musinggit siya kung lihokon iyang tiil. Dili man Doc, makakuan man siya kanang pagbangon lang, lisod jud kaayo mag-abot iyang ginawa, Pila na kaadlaw sugad sa nahulog siya day? Kuan Doc, katong Friday ni Doc, katong Friday. Kinahanglan yun na sa x-ray kay tigulang na siya, ang fracture dili sa pelvis ug sa iyang bukog sa iyang tiil, dili nimo matansya sa physical examination, kinahanglan yun sa x-ray sa iyang pelvis o sa iyang femur. Okay? Ang sa nakuan Doc, pelvis o femur? X-ray of the pelvis o x-ray sa iyang kung asa ang sakit, right femur ba o left femur ba or left thigh. Left thigh. Sige. Okay. Kuan Doc kanang kuan magudo kay problema na mo Doc, kay dili mo siya kanibang. Ay, na yun. Kay sakit man kayo. Saan niya? Pag-lingko na. O, pain lang sa Doc, temporary din. Gusto mo lang pang pain reliever lang Doc. Pwede. Silicoxib, diclofenac, pain reliever ba? Okay? Sige Doc. Okay. Sige, salamat Doc. 0995-905-3713. Okay ba mo inom og Arcoxia 90 mg pag sakit kaayo, rayuma og naay frozen shoulder? Yes. Way lain nga medyo light lang kay side effect, ha? Way lain nga maayo. Kana lang yun ng mga Cox medicine ang tawagan na may gala. Para sa pain reliever. Tinuod sa unang wala pa na, manginom mo diclofenac, Voltaren, o sapato. Basta hapdos na inyong kuto-kuto dayon. Hello, good morning, cellphone. Hello. Hello, good morning. Good morning. Ano sa'yo ato, Doy? Kung sa'yo maayong activity sa stroke na tao, kung na-stroke na siya nga, magkuha activity ko na makalang-harap. Ang una gyud kung di pa gyud siya kay kalakaw, naagyod mo urag bar. Nga iyang magunitan both sides, ilakaw na siya diha balik-balik for at least 1 hour. Pag crutches na siya, palakpon gyud siya at least mga 15 minutes kanang lugar nga flat o makalakaw gyud siya sa iyang sarili, suportahan na gyud sa likod. Pag makalakaw na gyud siya layo, pwede siya mag-walking 30 minutes. After that, physiotherapy. Pag makalakaw pag yung layo, hantod nga hinahinayon gyud siya nga kuhaon ang crutches. Mao na siya ang style sa pag-physiotherapy sa post-stroke. Kuha niyo? Doc. Hello, Doc. Yes, usay ato day. Kung sa'yo maayong activity para maka-istoryo, tarong ang pakinti, Doc. Magkuhan siya, mag-video kay siya. Baski nagyabag siya o dili niya siya ma-pronounce ang kuan, video kay. Mag-video kay siya, magkanta siya, bahala na ng silingan.
Kuha mo? Lagi. Oh, kung dili siya gusto ka ng video game, pwede siya mga labtang. Sabot ka ba mga labtang daw? Ha? O kung di ba, maligya sa balot. Lagi. Kay, Salamat, Dok. oh, sige. Okay. Sa una, may gala, mo advise man ko nga magbasa og Biblia. Ay, pagkahuman sa maayo nag-stroke, may gala, mahimo mang pastor. Pagtindog sariling relihiyon, may pasya kayong himo siya relihiyon kami ni Dennis hangtod doon. Maligyan ang taon ni sabon. 0912-483-6961. Doc, tagpila price anti-rabies injection diya sa iyo mga 1,003 kinanglan pabasay masamad gani gamay wala anti-rabies dayon gyud why line. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Hello cellphone. Morning, Doc. Morning. Usay ato day. Mangutanan ako, Doc. Oh. Na naman kas telepon, pwede na ka mangutana. Sabad. Anay akong gibati, Doc, ba? Kanang sakit akong kuto-kuto, gay. Kaya akong kuto-kuto niya. Mo, amang manti sa likod, sakit kaayo. Pila edad nimo day? Apil diri sa dugan. Pila edad nimo? 6'7", Doktor. Tambok ka? Tambok? Kay, hindi man, gay. Hindi man, gay. lang ko, Doc. Pero gwapa lang gud. Oo. Gwapa na day. Pwede na day kay fight ni kuan. Pwede kay fight ni Pacquiao kay tambok man ka. Hindi, Doc. Tama lang, Doc, ba? Pwede. Ilotra ko. Pwede ibaligya sa agdaw. Ayaw lang, Doc. Bitaw lang, sa imong edad, kadaghanan yun na siya, ulcer lang yun na siya, pero kinahanglan yun kang patanaw og doktor kay ang sakit biya sa kasing-kasing, mo sakit biya sa kutok-kutok gihapon. Pwede mo? Sakit po ng dugan. Lagi. Doktor, ipitin sa akong doktor, ikaw na pwede yung nakita. Basig yung kasing-kasing na ba? Sakit ang tutok. Basig. Sakit ang tutok-tutok, Doc, mo ako sa likod. Lagi, mato jud kag doktor lang. Sakit kayo. Sakit sa likod. Mato jud kag doktor. Patanaw jud kag doktor. Ay. Ah. Doktor, anong clinic? Ano oras clinic mo, Doktor? Alas 9 sa buntag, paingon sa alas 12. Wala na sa hapon. Adlaw-adlaw, Doc. Ugid Sige. Sige. Salamat, Doktor. Salamat po. Ingani may gala ganang usahay ba, mangutana mo sa ako kung usay tambal ari. Kay balo ba mo kung say may tabo din sa kong utok? Dako kay question mark. Kay di lagi ko mutuwa na magkonsulta mo nga makaya o pangutana lang dire sa kuan kay eksaminon tamang gyud mo gyud. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Yes, unsay ato miss? Napili ko ang ka ng result yan sa kong nanay. Naunsa day ka? Naunsa man day ka na iyang na imong nanay? 56 years old, Dok, dahil sakit pa mangihi. Sakit sa mangihi. Nanay ni Sakas Kapayas di ay 86 years old naman. Nagpapuan ni Dok, nagpa-urine test ni. Ngano niya usay may resulta sa urine test be? Kuha man, Dok, yung color, kay yellow, transparency, clear, albumin, negative, sugar, negative, reaction, 6.5. Niya. Napa-speed, gravity kay 1.01, 1,000 Niya unsa pa? microscopic, puzzles kay 0 to 2 months. Unya RBC cells 15 to 18. naay dugo sa iyang ihi day. Kailangan na check ko ko sa man. I-ultrasound ang iyang mattress o ang iyang kidneys. Ay, examine siya, Dok. Ipa-examine, ipa-ultrasound siya. Kung dili, ipatanaw sa OBGYN, kay basig na nagadugo sa iyang mattress o gikan sa iyang kidney.
Okay? Salamat. Sige, may butang. Salamat. Oo. Gamay na tagpanahon may gala. Ingani may gala, sa karong panahon na namulit ka naman ganing mga tao ba? I-decipher ninyo ilang pangyod. Unsa ilang rason guys istorya sa lagi nga na. O nabay sulod ang ilang ginasulti. Ay sulod. Kay importante na may gala nga kamo mga tao nga mabumbahan ana yung mga istorya nga negative, positive, usa ba. Dili gid mo kay balo kay kung unsa man galing mahitabo sa ato sa gobyerno nato 2 years, 3 years from now, kita ra man gihapoy kan ba? Kita ra man gihapoy mo dawat sa atong gipang-eleksyon, gipang-elect nga tao. Kung makita gyud mo siya nga kana ganing wala ba rason, wala siya rason nga misturya sa ingana. Hinoon, gamay ra man gyud ang inyong naibaw-an nga impormasyon. Dili ba para sa amo ba nga nami sa frontline, di kabalo gyud yung sa sitwasyon ba. So, ang inyong yung mabuhat ani may gala maminaw lang mo. Paminaw mo tanan sides gikan sa negative pa sa positive. Nya basa-basa pod mo, ayaw mo pagsalig sa Facebook. Kung mo sa Facebook may gala, 90% na political ba. Kita ninyo yun. Labaw na yun kung dili kayo mo selective sa inyong mga friends. Maski pa inyo yung friend ninyo kaayo, pero nana siya de inclination sa usa ka partido. Kamo ra gyapon mo daot ba? Kay mutuo man mo para sa anang grabe na kayo ang sitwasyon sa COVID. Kay wala ba mo nga hangtod karon ang atong patay diha sa 3,000, 4,000. Daotan ba dahil na? Nga ang uban ganito, 100,000, 300,000, India ba? Nakadungog ba mo istorya about mga patay sa India? Wala, oy. Pero kabalo ko kay, nagug ko'y bawanit, nagug ko'y connection dito nga, yun, direct. 300,000 na ilang patay. Sa Russia, wala mo kadungog mo. Ha? Ay naman po yung mga, ako pasyente to agad puyo dito, nagala. Sige lang silang lockdown dito ba? Oh. Kung may istorya mo sa nga lugar, yun ko'y gamay nga linkage dito may gala mo na nga kung kay ko ba kanang kabalo yun ko sa sitwasyon na dili ko magpatakag istorya ang sitwasyon diri sa Davao nagalisod nga magpakonsulta nagalisod nga magpa-admit sa ospital nagalisod pero tanaw ra gud usay bay tanaw niyo nga wala man ta kakita diya gabuy o patay sa kalsada kana mo di maayo nga sitwasyon. Pero wag mo kakita na ba, ganin mo kadungog nga ipasagda nga lang ang pasyente nga mamatay sa ward. Wala gid mo kadungog na ba? Oh. Hinoon ang sitwasyon sa government hospital nga pag abot ninyo dito, gisuspitsa mo nga COVID, ibutang mo sa kwarto nga pag bintana. Unya walay aircon. Unya di pa mo tanaw sa doktor. Walay mo examine sa inyo. Magbudlat na inyong mata nga pila ka adlaw. Murag mo nga piriso ba nga tagaan mo pagkaon lang wala na istorya. Ingana ang sitwasyon sa gobyerno may gala kasi kay ganahan man to sa gobyerno. So ang sitwasyon nato karon dili gyud nga worse compared to other countries. Naratay gamay-gamay nga nata sa tunga-tunga dili ta pare sa Scandinavian countries nga dato dili buta pareho sa Amerika, di buta pareho sa Russia, India, Italy, China, dili ta pareho sa ila. Natas tunga-tunga. Kung i-compare paganan nato ang Pilipinas sa Asian countries, may iba pa ta. May bagyod tagyod. Japan din, hatag ba sila og kanang SAP ula man? Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.